Uluhan sa mga balita sa Sari 47. Mga namaligya og pabuto sa Lapu-Lapu City nagmingaw human sa nitabong sunog siyang pabrika. Paga nga traffic sa South Road Properties na sinati human mibangga ang truck sa coastal barrier. Mayor Raba, buot sukit-sukiton giun sa pagpasal sa konseho ang annual budget sa Dakbayan sa Sugbo. Lolo patay human giatake samtang nagmotor sa Dakbayan sa Mandawi. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa maabot sa atong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Kini ang Sari 47. O karon sa kompletong detalye sa mga balita. Gilauman sa Philippine Coast Guard 7 ang pagdagsa sa mga pasahero. Sa tagsa-tagsa ka mga pantalan, duha ka adlaw sa dili pa ang bagong tuig. Mao nga dunay diskarte ang mga biyahero nga sa sayo pa lang milarga na paingon sa ilang padulngan. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Sa nahimong pagsubay sa CCTN News Team ngadto sa Pier 1 ning Dakbayan sa Sugbo, nag-anam-anam ang panag-abot sa mga pasahero paingon sa silingang lalawigan sa Visayas ug Mindanao. Taas-taas ang linya sa mga ticketing areas duol sa pantalan. Hinuon na doon ipipila ka mga pasahero ang nakakuha og maayong diskarte aron makasakay sa barko dayon. Sama na lang ning taga-Samar diin. Human sa iyang appointment din sa Sugbo ug bakasyon kuyog ang pamilya, dali lang kining nakabook og ticket sa barko pauli na sa ilaha. We are actually estimating the days to release my medical since pagpunta ko sa Cebu, need ko ng medical clearance for my work in USA. Samtang kining magtiayon, sa miaging semana lang unta sila ni biyahe paingon sa Misamis Oriental apan naabtan lang sa pagka fully booked tungod sa panag-abot sa mga na-stranded nga pasahero. Karon lang hinon sila nakasakay sa barko paingon sa Cagayan de Oro City human nakabuk og laing tiket sa milabay semana. Guwapo, amo ang pakitmane na apiki man di balik na kami badyan. Mo tong ganihang buntag. Ngari na pud mi. Ang Philippine Coast Guard 7 ug ubang otoridad naka-standby na sa mga pantalan subay sa gilaumang pagdagsa sa mga pasahero sugod ugma. Subay kini sa gipatumang Oplan biyaheng Pasko nga naninguhang luwas ang paglawig ning holiday season. Ang Coast Guard District Central Visayas may naka-deploy ta ng mga K9 team sa port area, sir. Then may standby medical ta, sir, for immediate action. Then ang atong mga tropa, sir, is 24/7 jud na nakaabang. Ang karon sa Coast Guard gato sa mga pasahero nga mosunod pirmi sa mga lagda sulod sa pantalan. Alang kini sa malungtarong kaluwasan sa palibot entero holiday season. Taas ang influx sa passengers sa mga ports na to ron, sir. As we consider na 30, 31, and 1 long weekend siya, sir. So we expect jud na dagan ang pasahero nga mo dagsa sa mga ports karon, sir. Ian Navarro, CCTN News. Mga namaligyaay og pabuto sa Lapu-Lapu City na obserbahan nga minus ang ilang kita sukad pa niadtong Pasko hangtod karon nga pila na lang kaadlaw sa dili pa ang bag-ong tuig. Sunog sa buhatan og mga pabuto sa Barangay Babag nakitang usa sa rason sa pagkamingaw sa halin sa mga manindahay. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Pelerca. Aniya kita karon sa Barangay Kanhulaw, Lapu-Lapu City kung diin makita ninyo ang mga stalls nga naglinya ug nag-display og mga nagdalain-laing mga pabuto tungod kay hapit na ang bagong tuig. Apan matod sa mga manindahay, karong takna hinay lang gihapon
makumpletuhan ang ilang halin. Naabtan na mo si Ronelo Berami og ang iyang igagaw nga nagtaod og stick sa kwitis diha sa kilid sa ilang tindahan. Matud nila usa kini sa halinon nga pabuto nga ilang gipang baligya tungod kay mao kini pinakabarato sa ilang mga gipang display. Apan matud niya kung itandi sa mga niaging tuig, nabantayan nila nga minus kaayo ang mga namalit og pabuto sukad pa ni adtong Pasko ug bisan karon nga duha na lang kaadlaw sa di pa magbag-ong tuig. Usa sa nakitang posibleng rason sa mga manindahay nga wala nay mamalit og pabuto tungod sa nahitabong sunog sa pagbuhatan og pabuto sa barangay Babag ni ining buwan na lang. Pasko kay dili na kayo kusog, lahi na gid, usab na gid. Labi na tungod atong mga anitabong nga sunog bitaw, ang mga tao kay madlok na. Susamang obserbasyon usab ang nakita ni Lelebet Berami nga nabalaka pag-ayo sa ilang stock tungod kay sulod sa 20 ka tuig na nilang pagpaninda sa iyang pamilya karon pagyud nahitabong minus kaayo ang mga namalit. Minyo kayo siya. Lahi, makampare gyud namo sa mga previous years ba. Mabisag kato ganing nag-pandemic ta nga nagyapon mi. Lahi, ra jud ang iyang dagan karon. Ug ang usab ni Ronelo nga aduna gyud pagsaka sa presyo sa mga pabuto nga para kanila usa-usab ka rason nga wala pa kayo sila mahalini. Ilabi na ang mga mahalon sama sa mga fireworks. Samtang adunay pahimangno ang Pangulo sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Lapu-Lapu City sa kadtong mga namalit og mga pabuto nga iprioridad ang seguridad sa pagsugat sa bag-ong tuig. Ato lang pahinumdom sa tanan nga let's celebrate New Year. Safety ang tanan. Dini sila Lapu-Lapu na factory sa pabuto. Naibaw na sa sila unsay mga do's and don'ts. Nang among giawhag nga atong likayan na dunay maputlan og kamot, mga saman, mga masunog, no? So let's observe Christmas o kanang New Year full of security conscious kinahanglan. Let's celebrate Christmas ka security conscious ta, safety conscious ta. Aron merry ang atong 2024. Di ta magpalihi nga naputlang kakamot nga samad ta o na disgrasya ta. Magpalihi ta sa saktong pamaagi. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Natagamtaman sa mga motorista ang bugat na traffic sa bahin sa South Road property sa Dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Tungod kini sa pagkaaberya sa usa ka trailer truck di nibangga kini sa coastal barrier sa maong dalan. Apan nagkalisod ang mi-responding towing truck sa paghawan sa dakong sakyanan, hinungdan nga nagkabugat ang trapiko sa dalan. Nitambag ang mga traffic authority sa Cebu City ug Talisay City nga likayan una ang pag-agi sa SRP aron dili matanggong sa dalan. Usa sa mga alternatibong ruta nga gihatag alang sa mga mobiyahe paingon sa Cebu City mao ang pag-agi una sa may N. Bacalso Avenue. Gitugutan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB nga makadagan ang ubang traditional jeepneys lukop nasod hangtod Enero 31. Sa giluwatang Memorandum Circular Number 2023-052, giatagan og lugway sa ahensya ang ubang public vehicle operators nga mag-consolidate sa prangkisa hangtod sa maong petsa. Kini bisan pa man og kutob lang sa Disyembre 31 ang unang deadline sa franchise consolidation isip kabahin sa PUV Modernization Program. Matod sa LTFRB nga gituyo nila ang paglugway sa biyahe aron dili maapektuhan ang public transportation routes nga walay transport service entity. Nangayo og komento ang Korte Suprema sa LTFRB ug Department of Transportation bahin sa petisyon nga nagpahunong sa pagpatuman sa PUV Modernization Program. Moabot sa 96% sa mga Pilipino ang nagtuo nga magmalaumon sila sa pagsugat sa tuig 2024. Mao kini ang resulta sa nakalabay lang nga Social Weather Stations Survey. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Sugaton sa dakong mayorya sa mga Pilipino ang tuig 2024 nga dunay dakong paglaom inay nga mahadlok og babalaka. Matod sa survey sa Social Weather Stations, 96% sa mga Pilipino ang miingon nga dako ang paglaom sa pagsugat sa tuig 2024.
Atol kini silang survey nga gipaygayon niadtong Disyembre 8 hangtod 11 ning kasamtangang tuig. Mas taas kini itandi sa 95% niadtong tuig 2022. Kini na ang labing taas nga ihap sa maong response human sa COVID-19 pandemic crisis. Din niadtong 2019, 96% ang niingon nga nagmalaumon sila sa bag-ong tuig. Samtang ana lang sa 3% sa mga Pilipino ang nagmahadlok kunog nabalaka sa mahimong dangatan sa kinabuhi sa tuig 2024. Moabot sa 1,200 ka mga Filipino adults ang nisalmot sa 4th quarter survey 2023 sa SWS Lukop Nasod. Gipatuman nila ang face-to-face interviews ngadto sa mga respondents gikan sa Metro Manila, Balance Luzon, Visayas ug Mindanao. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, Mayorama, buot sukit-sukiton giun sa pagpasar sa konseho ang annual budget sa Dakbayan sa Sugbo. Kanauguban pa mga balita sa magbalik sa Saturday 47. Balik sa atong mga balita. Sukit-sukiton gihapon ni Mayor Michael Rama ang nahimong proseso sa pagpasar sa 2024 annual budget sa Dakbayan sa Sugbo ngadto sa konseho. Kinibisan pa man og misaka ngadto sa 25 billion pesos nga budget ang naaprubahan ato sa special session. Ang kasayuran nihatod ni Gian Navarro. Iyang live streaming nga program, gibutyag ni Mayor Michael Rama nga iyang sukit-sukiton og utingkayon kung giunsa pagpasar sa konseho ang annual budget sa Dakbayan sa Sugbo. Kinibisan pa man og naaprubahan sa mga konsehal atol sa ilang virtual special session nitong Miyerkules ang 25 billion pesos ka pundong gamiton sunod tuig. Moabot sa 75% ang nimong pagkaltas alang sa naaprubahang pundo gikan sa gipangayo ni Mayor Rama nga 100 billion pesos nga budget sa 2024. Butang nga katingalahan kini sa mayor kung nganong nahitabo man kini. I will have time for that. Maybe inisunod na nga ng mayor or possibly na i-press ko nga you should be there. Duman nga giingong nag-walk out ang pipila ka mga konsehal atol sa ilang Christmas party sa nakalabay nga simana. Kini human nga gilakbit sa speech ni Rama ang sentimiento bahin sa napasar nga budget nga 22 billion pesos lang sa nakalabay nga regular session. Tungod dinhi, makikita si Rama ni City Administrator Colleen Rosel ug mga sakop sa Local Finance Committee aron tukion ang nimong pagpasar sa budget. Ilabi na sa gayong makakuha si Rama og kopya sa nahitabong session sa konseho. I do not have to be crying over spilled milk because I am a very, I call it, prim and proper public servant. I am a decent public servant. Ang napasar nga 25 billion peso budget sa Cebu City resulta sa nimong amendment nini human nakabantay si Konsehal Noel Wenceslao sa mga sayop sa naaprubahang pundo. Gian Navarro, CCTN News. Nakadawat og hinabang ang mga nasunugan sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusong, Lapu-Lapu City, pinaagi sa emergency cash transfer og shelter assistance. Nakadawat og lain-laing kantidad ang kapin 1,700 ka pamilya, diin magdepende kini kung sila ba totally damaged homeowners, sharers ug renters. Matod ni Mayor Junard Ahong Chan na iya usab i-apod-apod sa mga narehistrong beneficiaries ang tanan nga cash donations nga nadawat sa syudad. Sa sunod buwan, madawat usab sa mga biktima ang assistance to individuals in crisis situations kun AICS gikan sa DSWD. Sa nadawat sa mga biktima, nihangyo ang mayor kanila nga gamiton ang maong kwarta aron sa pagpabarog balik sa ilang panimalay kung mahumana ang ilang pag-reblocking. Mandawi City mopahigayon og unang New Year countdown karong Disyembre 31. Samtang Mandawi City Heritage Plaza planong i-renovate og himuong tourist site. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino.
Mao kini ang Mandawi City Clock Tower na himutang sa Heritage Plaza kilid sa Mandawi City Hall. Sa lugar ipahigayon ang ceremonial ringing sa unang New Year countdown sa syudad sa Disyembre 31. Ang aktibidad sugdan alas 10 sa gabi. Nagkadaiyang performances ang ma-enjoy sa publiko gikan sa mga Mandawihanon champion sa National Singing Competitions, Mandawi City School for the Arts Children Choir, Cebu Philharmonic Orchestra ug Karaga nga banda. Alas 12 untop sa tungang gabi ipahigayon usab ang grand fireworks display. All over the world naaman jud siya countdown, diba? And then aptly we wanted to make this a regular thing for Mandawi nga all the Mandawihanons can converge to the plaza and have a countdown moving forward as a tradition na sad nga kanang magkita-kita tatanan inig alas 12 sa kadlaw ni galauna igalas 12 sa kadlaw inig January 1. Aduna usab sila'y paraffle sa mga Mandawihanon nga motunga sa New Year countdown. Mausab kini ang launching sa tourist attraction sa maong dapit sa Heritage Plaza. Ang disenyo sa torre inspired sa mga elemento sa karaan nga Mandawi Presidensya. Nagsilbi usab kini nga phase 1 sa plano sa syudad nga renovation ug himuong tourist site ang Heritage Plaza. Yes, clock tower na siya. Has a lot of significance. If you can see, na siya yung mga elements of the Presidensya to the clock tower. And then will ring regularly. So all over the world naaman tay mga clock towers, diba? Like the Big Ben for one, mo magyud siya kanang sikat gyud kaayo si Big Ben. So we'll be doing that na and then we'll slowly see improvements of the plaza. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Nakigalayon ang Cebu City Tourism Commission sa kapulisan alang sa ipahigayong New Year countdown karong Disyembre 31 sa South Road Properties. Matod ni Konsehal Joy Pesquera nga gilikayan nila ang mga kagubot tungod sa mga bisita sa higayong makainom na o ilimnong makahubog. Laumang i-deploy usab sa palibot ang mga sakop sa Task Force Kasaligan alang na usab sa kaluwasan sa mga buot mananaw. Gipasabot ni Konsehal Pesquera ang giandam nilang New Year countdown mausab ang sinugdanan sa kasaulugan sa Sinulog 2024. Sugdan ang kalingawan sugod sa alas 8 sa gabi sa Disyembre 31 duol sa SM Seaside City. Gawas sa giatangang fireworks display at ang anusab sa mga buot mananaw sa performances gikan sa local artists. Angayang pasalamatan sa katawhan ang tanang maayong pangitabo sa kinabuhi ug sa palibot ngadto sa Ginoo. Kini ang nahimong mensahe ni Cebu Archbishop Jose Palma subay ning naghinapos nga tuig 2023. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Tulo na lang kaadlaw og mulabang nakitang tanan sa tuig 2024. Apan nagkanayon si Cebu Archbishop Jose Palma nga kinahanglang lingion pagbalik ang mga maayong panghitabo sa kinabuhi ug sa palibot ning tuiga. Buta nga ang iyang pasalamatan dungan sa paghimaya ngadto sa Ginoo nga atong manunubos. Ilabi na nga nakalampos na ang tanang Sugbuanon sa daghang mga pagsuway sa nang labay nga mga buwan apil na ang katuigan. Sama na lang sa pagbangon gikan sa kusog nga mga bagyo o pagbalik sa normal nga kinabuhi humanalib kasang state of public health emergency tungod sa COVID-19. Ang atong una-unaon, daghang mga maayong butang gihatag si Lord angay natong pasalamatan. Bisan na lamang ang panguna-una nga dinhi kita angay natong himayaon ng Ginoo kay sayod kita nga doon na ipipila nga wa naman tini. Joke lang. Usa sa mga naimong highlight ning tuig 2023 sa simbahan mao ang pagbuylo sa proposal nga Sugbuswak. Kini mao ang paghimugso sa dugang nga duha ka diocese sa Sugbo din usa ka tuig nang gisugdan ng pagtuon o pagduso nini ngadto sa hingtungdang otoridad. Tungod kay ang bottom line nga nakita ni Arsobispo Palma mao ang pagpalambo pa sa simbahang Katoliko. Dalaw nato sa atong pagampo nga kun kini magdala himaya sa Dios kayuhan sa simbahan. Pagtubo, paglambo sa mga komunidad kay mao kini importante nga katuyuanan unta ihatag ini sa Ginoo nato alang sa kayuhan sa Cebu. Sa gihapon dawaton sa matag kasing-kasing ang paghimugso sa Ginoo ilabi na niadtong adlaw sa Pasko. Dason pa ni Palma nga sama lang sa gimong display ang imahe ni Senior Santo Niño sa matag balay ang Ginoo mo'y gabayan kanatong tanan. Dawato nato si Jesus osbonako sa atong kasing-kasing sa atong panimalay. Salig kita nga tungod siyang gugma taliwala sa tanang mga pagsulay
o ano pa man nga mga pagtilaw, ang kayo sa Ginoo mo ilabaw sa nga tanan. Og siya manalangin kaninyo sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Navarro, CCTN News. Mosunod, lolo patay human giatake samtang nagmotor sa dakbayan sa Mandawi. Kanaguban pa mga balita sa magbalik sa Zaire 47. Balik sa atong mga balita. Patay ang usa ka security guard human malatayi sa usa ka mixer truck ang iyang ulo kagabi. Nahitabo ang maong aksidente sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo, dungan sa pag-uwan. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Patay ang usa ka security guard human malatay sa mixer truck ang uni ini. Pasado alas 8 sa Huwebes sa gabi sa Dan S. Osmeña, Barangay Tejero sa Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima giilang nga si Christopher Moral, 43 anyos, nga taga Zone Sibuya sa Barangay Paknaan sa siyudad sa Mandawi. Ang nagmaneho sa mixer truck nga anaa karon sa kustodiya sa Waterfront Police Station mao si Sergio Villaflor, 34 anyos, nga taga lungsod sa Barili. Usa ka concerned citizen ang nanawag sa buhatan sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office nga nagpahibaw abot sa disgrasya sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga investigador, nahagba na ang biktima nga mao'y hinungdan nga nanawag silag medical team aron masusi ang kahimtang niini. Apan gideklarar kini nga dead on the spot tungod kay wala na kini vital signs. Sa investigasyon, nasuta nga susama og direksyon ang motorsiklo og mixer truck nga paingon sa norte. Apan kalit lang matod pa nga may overtake ang motor nga gimaneho ni Moral. Hinungdan nga nalatayan siya sa truck. Kasong reckless imprudence resulting in homicide ang atubangon nga kaso sa driver sa mixer nga anaa karon sa kustodiya sa kapulisan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Usa ka senior citizen nga lalaki ang giatake sa kasing-kasing samtang nag-drive og motor sa Pagsabungan intersection, Barangay Pagsabungan sa siyudad sa Mandawi niadtong Miyerkules. Sa CCTV footage sa command center, makita ang lalaki nga nawadan og balance samtang nagsakay sa iyang motorsiklo ug naigo pa sa poste sa traffic light. Matod sa sakop sa Mandawi City DRRMO nga giatake ang maong edaran ug nadala pa kini sa Labugon Emergency Team sa City Hospital. Apan nakabsan ra usab sa kinabuhi kadugayan. Mipahimangno ang Mandawi City PNP sa mga senior citizen nga mag-amping gihapon sa pagmaneho. Kung mahimo magdala og mas batan-on nga driver nga maoy magmaneho kanila aron kalikayan ang susamang disgrasya. Dakpan ang usa ka lalaki human na abtang na maligya o ginadiling drogas kagahapon sa Barangay Luok, Dakbayan sa Danao. Giila ang dinakpang si John Anthony Alvaro, 31 anyos og residente raw sab sa maong dapit. Matod sa Danao Police Station nga positibong giila sa mga silingan nga si Alvaro ang kabanay sa inilang drug personality nga si alias Barok. Nakuhaan ang dinakpan og 11 ka pakete sa gituohang shabu o usa ka kalibre 38 nga pistola nga adunay 2 ka bala. Giangkon hinuon ni Alvaro nga mag-import hinuon siya og drogas sa lain aron ibaligya sa iyang mga silingan ug ubang kaila sa barangay. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Zaire 47. Atangi ang lamdag ni Tatay Dodong Limchua nga musunod sa dili madugay. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Hangtod Lunes puhon, dinhilang sa inyong paborito tulumanon. Zaire 47.
fruit